Mayong adlaw kaniyong tanan ug bagong tuig sa matag usa nga makadungog niini 2016 na gyud ug magpadayon ta sa pagmalandong sa pulong sa Ginoo. So sa dili pa kita mamalandong, ako si Pastor Rodrigo o Pastor John nga inyong amigo nga maghatod sa pulong sa Ginoo niining mga orasa karon. Ug sa tanan nga makakita ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Unas tanan magaampo kita. Langit nung Amahan, ako nagaampo nga ikaw magpanalangin o magahom ka namo. Pasayloa kami sa among masala. Tugutan mo nga ablihan nimo ang among mga kasing-kasing para masabtan o madunggan sa mga katawhan nga nanginahanglan sa imong kaluwasan. Salamat Ginoo sa kahigayunan o oportunidad ng mamalandungan ng imong mga pulong. Tugutan mo ang imong gahom ug balang espiritu, magagiya o magagamit sa imong ubos nga alagad sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. So, maayong adlaw kaninyong tanan. Ang Ginoo magapanalangin kanato nining 2016 no nga tuig ngayang gihatag kanato. Karon, ato mamalandungan ang pulong sa Ginoo nga atong mabasa dinhi sa sulat ni Apostol Pablo sa sulat niya sa Roma kapitulo 6 bersikulo 1 ngadto sa 10. Ug padayon nato pod sa 14. So akong bagabasahon ang pulong sa Ginoo nga nagaingon. Nagaingon dinhi, karon bag-o na ang atong kinabuhi. Karon unsay atong ikasulti? Magapadayon ba kita sa pagpakasala aron madungagan pagayod ang grasya sa Dios kanato? Dili gayod, dili mahimo nga magpadayon pa kita sa pagpakasala kay ang sala wala nay gahum kanato. Nasayod kamo nga sa pagbautismo kanato sa pagkahiusa kang Kristo nagakahulugan kini nga kauban usab kita sa iyang kamatayon. Busa, ang pagbautismo kanato nagapahibalo o nagpaila nga sa dihang namatay si Kristo, namatay usab kita o gilubong uban kaniya. Aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa makagagahom nga amahan, kita magkinabuhi usab sa bag-o nga kinabuhi. Ug kung nahiusa kita kang Kristo sa iyang kamatayon, sigurado gayod nga maangkon nato ang bag-o nga kinabuhi nga sama sa nahitabo kaniya sa dihang siya gibanhaw. Nasayran nato nga ang atong daang pagkatawo nga makasasala gilansang na didto sa cross uban ni Kristo aron mamatay. Mao kana nga dili kita angay nga maulipon sa sala. Kay kung ang tao patay na, luwas na siya sa gahom sa sala. Ug kung kita namatay uban kang Kristo, nagatuo kita nga mabuhi usab kita uban kaniya. Kay nasayod kita nga tungod kay si Kristo nabanhaw, dili na mahimo nga mamatay siya pag-usab. Wala nay gahom ang kamatayon kaniya. Namatay siya makausalang gayod alang sa mga sala sa mga tawo. Ug dili na gayod kini mausab. Buhi siya karon ug ang iyang pagkinabuhi alang sa Dios. Busa tungod kay kamo anaa na kang Kristo, isipan ninyo nga ang inyong mga kaugalingon patay na sa sala. Ug karon nagakinabuhi na kamo alang sa Dios. Ayaw na ninyo tuguti ang sala nga mugahom sa inyong lawas nga adunay kamatayon. Aron dili na kamo mutuman sa inyong kailibgon. Ayaw ninyo gamita ang bisan unsa nga bahin sa inyong lawas sa pagbuhat ug sala. Itugyan hinuon ninyo ang inyong tibok lawas sa Dios aron gamiton niya sa maayo nga katuyuan. Buhatan ninyo kini isip mga tawo nga giluwas gikan sa kamatayon o gihatagan og bag-ong kinabuhi. Busa ang sala dili na angay mugahom kaninyo kay dili naman kamo ilalom sa kasuguan kundi ilalom na sa grasya sa Dios. Ang pulong sa Dios sa mga katawhan sa Dios. Dalaygon ang Ginoo. Mga kaigsuonan, niya na kita sa 2016, bagong tuig,
bag-ong kinabuhi ang atong hisgutan. Sakto kayo ang atong gibasa karon sa sulat sa Roma kapitulo 6 bersikulo 1 ngadto sa 14. Niini nga verses nagahisgot kini sa bag-ong nga kinabuhi sa mga katawhan. Niingon si Apostol Pablo sa verse 1, karon unsa man atong ikasulti? Magpadayon ba kita sa pagpakasala aron madungagan pagayod ang grasya sa Dios kanato? Ngutana siya, no? Dili gayod din siya, dili gayod. Dili mahimo nga magpadayon pa kita sa pagpakasala kay ang sala wala nay gahum kanato. No, so gisulti kini ni Apostol Pablo sa mga tawo nga gimahal sa tuang Ginoong Hesukristo, gilukat og iyang gipakamatyan sa cross og nidawat sa tuang Ginoong Hesukristo nga manluluwas. Muna nga kita gitawag nga mga Kristiyano o mga Kristohanon tungod kay nahiusa kita ni Kristo. Lahi ang atong kinabuhi kaniadto og karon. Karon nga nadawat nato, nailhan nato si Jesus, gitagaan ta niyag bag-ong kinabuhi sabay sa mga panahon nga milabay sa ato ang kinabuhi. Ingon pa diri, wala nay gahom ang sala alang kanato, no alang sa mga tawo nga gitagaan ug kaluwasan ug nidawat sa ato ang Ginoong Hesukristo. Wala nagpasabot nga kita mahimong perpekto. Apan ang sala nga nagagahom kanato dili na maoy nagaulipon kanato tungod kay gitagaan kitag kagawasan ni Kristo una pinaagi sa atong bautismo. Ngayon pa diri nasayod ba kamo in verse 3 nga sa pagbautismo kanato sa paghiusa kang Kristo nagakahulugan kini nga kauban usab kita sa iyang kamatayon. No mao na nga ang atong pagbautismo, na baptism nga naa nato nagakahulugan kana sa pinakalawom nga meaning nga kita nakauban sa tuang Ginoong Hesukristo didto sa kamatayon sa cross. No, so ingon ani ka dako nga rason ngano nga importante natong mahandom ang tinuod nato nga pagbautismo sa tuang kinabuhi nga gihatag sa tuang Ginoong Hesukristo. Sa verse 4 gingon diri, busa ang pagbautismo kanato nagapaila nga sa dihang namatay si Kristo, yung pa diri, na sa dihang namatay si Kristo, kita usab gilubong uban kaniya. Naso nagpasabot gini nga gikuyog kita sa kamatayon sa tuang Ginoong Hesukristo didto sa cross, ang atong hugaw ug makasasala nga pagkatawo. Ang ato ang kaugalingon nga makasasala gidala sa tuang Ginoong Hesukristo didto sa cross. Giingon pa diri, namatay usab kita og gilubong uban kaniya aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa makagagahom nga amahan, kita magkinabuhi usab sa bag-o nga kinabuhi. No, kitang mga katawhan nga gimahal sa Ginoo, kinsa man kita, makasasala man kita, matarong man kita o dili, pero kita na ulipon sa sala, gidawat kita sa tuang Ginoong Hesukristo, gipakamatyan kita niya sa cross aron gibalon niya ang atong mga sala dito sa Cross Calvario sa panahon nga kita muila, mudawat sa tuang Ginoong Hesukristo, magbasol sa atong mga sala, maangko nato ang bag-ong kinabuhi. Bisag kita pod nga nakailan na sa tuang Ginoo, dugay na hinumduman nato nga sa padayon nato nga pagkinabuhi, gitagaan kitag bag-o nga kinabuhi sa Ginoo aron mabuhi kita diha sa bag-ong kinabuhi. Pasabot katong daan nga kinabuhi nga dili maayo nato nga mabinuhatan, ato nang gilubong ug atong gikalimtan ug ato nang gibilin sa mga tuig nga nilabay ug nipuyo na kita sa matarong nga kinabuhi. Ipadayon na to sa verse 5. Yan pa diri, ug kung nahiusa kita kang Kristo sa iyang kamatayon, sigurado gayud nga maangkon nato ang bag-ong kinabuhi sama sa nahitabo kaniya sa dihang siya gibanhaw. No, amot pasabot ani nga sa dihang na sure nato nga ang atong kinabuhi gihatag nato sa atong Ginoo o gidala niya dito kini sa kamatayon sa cross, sigurado nga kita makaangkon pod og pagkabanhaw sa ato ang kinabuhi, bag-o nga kinabuhi nga dili na pareha sa una nga pagkinabuhi. No, daghang kaayong mga
reaksyon nga kung ang tawo makaduol sto ang Ginoong Hesukristo, makaangkon og lahi nga kinabuhi nga dili makumpara sa tanan. So, ingon niya na ang bag-o nga kinabuhi ni Kristo. Kumbaga, kung dati, yung padiri nga, kung ang dati natong kinabuhi puno sa sala, puno sa pagpamalikas, puno sa pagpanunlo, puno sa mga buhat nga dili maayo, karon giusob na sa Ginoo nga atong kinabuhi, nga bisan sa pagsulti man lang ganin nimo og mga pulo nga dili maayo, dili na nimo siya malitok tungod kay gibag-o ka, gihugasan ka, gipakamatyan ka sa tuang Ginoong Hesukristo. Then gingon pa diri sa verse 6, no, versikulo 6, nasayran nato nga ang atong daang pagkatawo nga makasala gilansang na dito sa cross uban ni Kristo aron mamatay. Mao kana ang dili na kita angay maulipon sa sala. So nasayran nato nga ang daang pagkatawo nato, ang kinabuhi nga ulipon sa sala, ang kinabuhi nga wala pay pagsunod sa kauboton sa Ginoo, pakamatya na sa tuang Ginoong Hesukristo. No, so, ang rason nga nung namatay ang atong Ginoong Hesukristo, tungod kay siya iyang gibayaran ng atong mga sala. Nga dili rason nga magpadayon kita sa pagpakasala, kundiri usa ka rason nga magpadayon kita sa pagkinabuhi nga matarong luyo sa mga paglutos. Usahay mangutana ta, kung kita maoy naningkamot para sa matarong, kita nooy gi-persecute, kita nooy gilutos. Usa ka example dinhi sa Amerika, nay usa ka estudyante no sa high school, sa mga university diri, ang classmate na say severed nga allergy nga pwedeng ikamatay niya. So ang iyang classmate gi-share niya ang iyang allergy medicine sa iyang classmate nga dunay delikado nga sakit niini o posibleng mamatay. Apan ang estudyante nga nag-share sa iya ang allergy medicine, maunoy gitangtang sa eskwelahan nga dinhi sa ka-eskwela kay na-disobey daw. So usahay mo buhat ag maayo, masakitan ta pero hinumduman nato nga atong Ginoong Hesukristo nag-ingon nga namatay ako alang kanimo, do na kay bag-ong kinabuhi ug ikaw karon taga bag-o na sa kalibutan para mopadayon og buhat nga matarong. Sometimes maluya kita sa mga panahon nga dunay mga persecution sa atong kinabuhi. Nining umaabot nga 2016 wa kita makabaloon sa mga kabugat nga atong magian, nga atong nagian sa 2015 apan gitagaan kitag kusog nga sa pagpadayon nato sa atong paglakaw uban sa Ginoo, mamahimo kitang madaugon nga malampuson luyo sa mga kasakit ug kabugat nga atong mga giagian. So, balikan nato, padayon nato nga basahon ang pulong sa Ginoo ug ang kung kita namatay uban kang Kristo, nagatuo kita nga mabuhi usab kita uban kaniya. Mo ni kaanindot sa mga Kristohanon. Mo nagaingon nga so once nga nadawat nimo si Kristo sa imong kinabuhi, ginasulti nga the Christians, ang mga Kristohanon dili na mamatay. O sabot, dili mamatay spiritual kundi dili physical. Physical ta mamatay, pero kung inigabot sa tong physical nga kamatayon, mupahuway lamang kita, apan mupauli kita sa gingharian sa Ginoo, sama sa pagkamatay sa tong Ginoong Hesukristo, gilubong siya, apan pag-abot sa tulo ka adlaw nabanhaw siya. Busak ikaw, kita nga nakakita nini, isipa nga gimahal ka sa Ginoo. Unsa man kabugat ang imong problema, do na di ay namatay para kanimo. Kung unsahay muhunong na kita nga ang mga kalisdanan nga hasmag ka nato, mag-question kita, nganong nahitabo man kini sa akong kinabuhi, nganong naingon ani man ang akong kinabuhi. Doon na usa ka tinuod nga panghitabo pod dinhi sa usa ka tawo nga batanon 23 years old, doon na siya cancer. Unya, mamatay na siya. So, ingon ang doktor, mamatay na siya mga usa ka bulan. One time, gasuri-suri siya sa restaurant, palot na yung ulo, no? Nagkalbuhan siya, palutan siya kay wala na mutubo ang iyang buhok, no? Gumikan sa cancer nga naa niya. Pag sulod niya dito sa fast food, sa usa ka kananan, ang tanang mga mata sa mga tao, gatutok kaniya. Unya, ni-smile siya, nikatawa siya. Pero mga tao nakuratan. Ug nahadlok kay saya murag naluoy, nahadlok ba siyang gibati. Ningon siya na nakuan siya na natingala siya nganong iyan na reaksyon sa mga tao. Ningon siya, makatakod ba ang akong sakit? Ang mga tao nangasulot ang mga mata, di nakatawa siya. Yung mga tao,
Naon ingon ng mga tao dili man. Pero nganong nahadlok mo, nganong gatutok mo kanako? Di mo malipay. Nakuratan ang mga tao nganong happy siya nga naa na siya cancer nga gataninga na siya usa ka bulan nga mamatay na. Apan ang mga tao wala kasabot. Apan niingon siya, bisan ang kamatayon dili na ko kahadlukan. Kay nagatuo ang atong Ginoong Hesus. Nagipildi niya ang kamatayon nga bisan namatay ako pisikal, mabuhi ako pag-usab. Busa doon na kita rason nga malipay, luyo ni ining mga balatian nga naa nato. So mga igsuon, mga mahal nga mga igsuon, mga mahal nga mga kaigsuonan nga nakita niini. Handumon nato nga naa ang Ginoo nagmahal ka nato. Sa atong pag-alagad ug sa atong pag-ila kaniya, dunay mga paglutos, mga kasakit nga atong magian. Hinumdumi nga gimahal ka ug giampingan kaniya ug gipakamatyan kaniya. Di sa verse 10 nagaingon, namatay si Jesus makausa gayod alang sa mga sala sa tawo ug dili na gayod kini mausab. Buhi siya karon ug ang iyang pagkinabuhi alang sa Dios. Busa tungod kay kamo anaa na kang Kristo, isipan ninyo nga ang inyong kaugalingon patay na sa sala ug kung magkinabuhi kamo alang sa Dios. So isipon nato nga kita karon nabuhi na dili para sa kaugalingon, nabuhi kita para ni Kristo. Para sa Ginoo nga namatay alang kanato, alang sa ato ang kaugalingon. So unsa man ang atong mga kabugat, hinumduman nato nga gimahal ka sa ato ang Ginoong Hesukristo. Diri sa Amerika, dinhi sa place na akong gipuyan, lisod po kayo sa bunog kay mong lawas sa mga kapoy nga trabaho. Pero isipon nimo nga naa ang Ginoo nga bisan asa ka paingon, usahay wala nay place na pinakamahayahay kayo sa dihang ma-feel nimo ang gahom sa Ginoo nga nagmahal nga na kanimo. Mapaasa man ta nga lugar o asa man ta dapit diri sa kalibutan. Wala nay makalabaw pa sa gugma nga gihatag sa Ginoo alang kanato. Sa verse 12, ayaw na ninyo tuguti nga ang sala mugahom sa inyong mga lawas nga adunay kamatayon aron dili na kamo mutuman sa inyong kailibgon. Ug ayaw na ninyo gamita ang bisan unsang bahin sa inyong lawas sa pagbuhat sa sala. Itugyan na hinuon ninyo ang inyong tibuok lawas sa Dios aron gamiton sa maayo nga mga katuyuan. No, so gitagaan tagkamot sa Ginoo para dili manumbag. Gitagaan tagkamot sa Ginoo para dili manguot, para dili mangawat, ug unsa pang nga mga kalapasan nga mga sala. Gitagaan ta sa Ginoo kusog, mata, aw kaugalingon para mubuhat og maayo, para maningkamot og kabuton ang matarong nga gihatag sa Ginoo alang kanatong tanan. Muna kita mga Kristohanon, kita ang gitagaan og taha sa Ginoo para mo transform sa kalibutan. Ug dili man nato kaya sang kugalingon hinumdumi nga kauban nato ang ato ang Ginoong Hesukristo. So gingon pa diri sa ato ang padayon nga pagabasahon ug sa katapusan sa 14, busa ang sala dili na angay mugahom kaninyo. Kay dili naman kamo ilawom sa kasuguan, kundili ilawom na kamo sa grasya sa Ginoo. So dili na ang sala mo'y magahom kanato, kundili ang gugma na nga nagpuyo sa ato ang kinabuhi nga gihatag sa ato ang Ginoong Hesukristo. Kung ikaw man karon igsuon, wala man nimo mabati ang Ginoo kung apan nimo siya madawat, dawata siya. Hanyo kay ikaw nga ablihan nimo imong kasing-kasing, uban kanako sa pagampo og isulti ang imong ngalan sa diha magaampo ako. Sunod ka na ako sa pagampo, magampo kita. Langit ng Amahan, ako nidawat ka ni mo Ginoong Hesus nga akong maluluwas. Nangayog pasahilo sa akong mga sala. Tugote Ginoo nga ikaw magpuyo sa akong kinabuhi. Ug baguha ako Ginoo sa matag adlaw, pinaagi sa imong gahom ug balang espiritu. Ibasulan ko ang tanan akong kalapasan ug salamat sa kamatayon sa krus alang sa akong mga sala ug gikan karon akong paningkamutan nga mupuyo uban sa imong kaubuton ug sa imong gahom sa ngalan ni Jesus nga akong maluluwas. Amen. Kung imo ka nang gidawat o gisunod nga pagampo, congratulations, usa na ka kaanak sa Ginoo. Sa dihang nahimo kang anak sa Ginoo, basaha ang pulong sa Ginoo, ang Biblia nga iyang love letter. Pagampo kanunay ug pangita og mga simbahan nga nagawali sa pulong sa Ginoo para mutubo ang imo ang kaugalingon. Ug alang kanato nga mga Kristohanon na dugay na dili kita magmaluya, padayon natang iwali ang pulong sa Ginoo. Gibati nako akong mama, si Mama Telma, si Daddy Rudy, diya sa Sawang,
o si Judy Kamingawan, si Pastor Jesse Silendilo, yang anak nga si Princess, si Luis, si Pastor Maricel, si Mami Rode diha sa Linamon, si Ate Joy ang pamilya, si Benji ang iyang pamilya, ug sa nan diha sa Iligan, sa Davao, sa Maynila, ug sa tanan nga mga makadungog niini o nakakita niini nga video. Tanan akong mga amigo ug friends sa Facebook o sa YouTube. Salamat kaninyong tanan ug ang pulong sa Ginoo magapanalangin kaninyo. Nga doon ako may mga pangutana, message lang sa akong Facebook og mag-aampo ako alang kaninyong tanan. Kini inyong amigo og alagad diha sa Ginoo, si Pastor John nagaingon, mahal ka ni Jesus ug padayon sa pagkinabuhi ninin tuig ngayang gihatag kanimo. Dalaygon ng Dios ug bye-bye. Peace be with you. Amen.